Mayong adlaw, good morning. Gamay lang, quick message lang. Kalipay nako nga makigsulti nimo karon. So kung gusto ka maminaw ani, tiwasan ni og kung mahimo i-share nato ni igsoon. Kay karon panahon na importante kaayo nga magamit as Ginoo sa pagdasig sa mga tao, labi na sa mga tao karon na sa kagul-anan, nasa mga bugat kay nga pressure problema. Dili man exempted ang tao sa problema, tanan ay mga sitwasyon nga mobati o bugat kay nga sitwasyon, mga problema nga usay naglibog ka. Pero makaigsunan sa Bible, nag-ingon ang Bible nga bulahan sila nga makasinati og tanang klaseng pagsulay. Sayunan ka, mahimo daytang bulahan. Tungod kay ang katuyuan sa Ginoo nganong gitugutan niya ang usa ka sitwasyon, mga pagsulay. Kay gusto sa Dios nga ang tao muhandom niya, mutawag niya, nga musalig niya. Kay kung di ka musalig sa Ginoo, kanang imong problema dili nimo na kaya. Mo bitaw gitugot sa Ginoo ng problema, sitwasyon, kay aron nga musalig ka niya, nga muhatag ka og panahon niya, mo depende ka sa Dios. Wala may laing makatabang sa tao, gawas ra gyud sa Dios. Kay kung naa kay problema nga imo rang akohon, magpapiling ka nga kamao ka. And then at the end of the day, frustrated gyapon ka. So ang may tabo sa tao, ang uban maghikog, magpaligis na lang, ang uban magrebuilde na lang, ang uban bubuhat na lang noonog di maayo. Mudaghanin ang problema. Busa igsuon aron nga mahimo kang bulahan, ang pulong nga blessed, meaning masatisfy ka sa mga maing butang. Nganong mabulahan ka sa diyang pagsulay? Kay gusto ang Ginoo nga makasinati kag mga maayo pang butang. Makatilaw ka og mga maayo pang butang. I-promote ka sa Ginoo, paboran ka sa Ginoo, kay kanang imong pagsulay diha ka mahimong proven and tested nga tinud-anay ka nga misalig sa Ginoo. Igsuon ka ng pagsulay nimo karon, nagpakita na sa imong quality, nagpakita na sa imong kalidad nga tinud-anay nga misalig ka sa Ginoo. Busa ikaw karon nga naa sa problema, kagulyang sa kinabuhi, ayaw palayo sa Ginoo, but instead mohimo hinuon kag desisyon nga mas nanginanglan pa kag dugang sa Ginoo. So ayaw ka discourage, ayaw pag-doubt sa imong kinabuhi. Usay ang tao mingon nga wa man tay ko higugma sa Ginoo, wala man siguro ko'y pulos nga pagkatao. Igsuon higala, dili lang ikaw na ay problema. Daghang mga tawo karon nga mas grabe pa siguro sa imong problema. Gialaw na sa Ginoo kay doon na say mas dako pang plano. Posible pug kaha tungod kay wa na kay panahon sa Ginoo, gipahinumduman ka sa Ginoo ni ana nga sitwasyon. Aron nga modangop ka sa Ginoo, mo surrender ka. Sumala sa kung giingon wala na gilaing makatabang nato, gawas ra gyud sa Ginoo. So ang matag sitwasyon ingon ang Bible, all things work for good to those who love the Lord. Sumala sa iyang mga katuyuan. So kung naay sitwasyon diha nga say naglibog ka, nabugatan ka, na pressure ka, kanang tanan muhatod nimo sa maayo. Kung ang kondisyon mo ni, kung mudangop ka sa Ginoo, musurrender ka sa Ginoo, mutawag ka sa Ginoo. Ingon ang Bible, bulahan sila nga mutawag sa ngalan sa Ginoo. Busa higala, mintras buhi pata, saligi gyud ang Ginoo. Mintras himsog pata, makahimo pata, mga lagad yun tas Ginoo. Bahalag unsay may tabos kalibutan, gubat ba didto, krisis didto, krisis dinhi, makaigsunan, musalig yun tas Ginoo. Importante ang mga lagad sa Ginoo. Importante ang pagtawag sa Ginoo. Importante ang pagpanugyan sa Ginoo. Kay kining tanan hinumduman nato, labay ra ta aning tanan, aning kalibutan, estranghero ra ta ani. Kaning makita nato, labay ra gyud ni tanan, kining kalipay sa kalibutan, labay ra ning tanan. Busa ako mo pahinumdum kanimo, panganduya ang kalipay nga panglangit. Kanang kalipay ba nga, kanang Dios nun nga kalipay nga muhatod nimo dito sa gitawag og eternidad nga saad sa Ginoo. Busa igsoon ko higala, salamat kay sa iyong pagpaminaw. I-share ni atong mensahe kay posible nga makatabang ni sa uban, makaigsunan, ayog surrender, lahutay, bakod, unsa man imong sitwasyon karon, bakod kay Dios dili mo biya nato. Gihigugma tapag ayo sa Ginoo. So kana lang akong pagdasig nimo. Salamat sa imong pagpaminaw. God bless you. Bye-bye.